You cannot save yourself. Kinsa may kaya makaluwas diri sa iyang kaugalingon? Napaday lain. Paisumpay. Sige. You cannot save yourself. Dili nimo kaya luwason ang imong kaugalingon. Bisag unsaon nimo paningon. Bisag unsaon nimo ingon na maghimo kog maayo para maluwas ko. Musimba ko para maluwas ko. Igsoon, dili gyud ka maluwas. Kung na may nagtudlo sa inyo nga mingon nga pagsimba para maluwas ka, baka ko na ang tawana. Or baka ko na ang magtutudlo. Kung na may nagsulti sa inyo nga paghimog maayo para maluwas ka, baka na nga pagtudlo. Nga naman. Kaya kung kanang mga pamaagiha makaluwas nimo, mahimong kawang ang pagpadala kay Jesus Christ diri sa kalibutan. Only the Lord Jesus Christ can save you. Dili makaluwas nimo ang imong maayong pinuhatan. Dili makaluwas kanimo ang imuhang pagkareliyoso, ang imong pagpalasimba. Dili na makaluwas nimo. You cannot save yourself. Bisa pag unsay buhaton nimo kay ingon ang pulo sa Ginoo in Ephesians chapter 2 verse 8 and 9. Kay tungod sa grasya sa Dios, naluwas kamo pinaagi sa inyong pagtuo kang Jesus Christ o Hesukristo, kining nga gasa gikan sa Dios ug dili pinasikad sa inyong mga binuhatan. Busa wala gayoy makapasigarbo. So dili nato kaya nga luwason ang atong kaugalingon pinaagi sa atong mga binuhatan. Kay si Jesus Christ lang ang makaluwas sa ato. Kung nahimo man kang maayong tao, kung nahimo ka mang palasimba, kana tungod kay naluwas ka. Pero kung musimba ka kay para maluwas ka, kay mo na kitudlo sa imuha, or muhimo kag maayo kay para maluwas ka, bakak na siya. Kay kitang tanan makasasala. O walay usa ka nato nga dili makasala. Nya ang pangutana, pila ba ka maayong buhat ang gikinahanglan? Nato usa ka istorya, nadungog nako sa radyo. Ingon tong istorya nga pila ba nga kamaayong buhat ang akong gikinahanglan para makasaka ko sa langit? Ingon niya, napulo. Ingon tong kuan nga, naman ko'y 7. Dili day gyapon ko makasaka sa langit. Ingon niya. Asa kana day sila, unsa day ilahang score nila para makasulod sila sa langit, makasaka dia sa langit. Ingon tong tao nga actually dili sa score sa imong binuhatan makasulod kag langit. Kay ang gikinahanglan nimo maadto sa langit, dili ang unsa kadaghan imong maayong buhat. Bisa pag makaabot sa 1,000 ka buhat, ang imong gikinahanglan si Jesus Christ. Aron ka makasulod sa langit. Timan-an nato na siya. Dili ka makaluwas pinaagi o dili ka maluwas pinaagi sa imong pagkabuutan. Kaya ang tao, mo usab-usab baya gyud. Buutan ka karon, pagkaugma sungayan na ka. Ha? Mo usab-usab. Onya, dili ka maluwas sa simba-simba lang. Ha? May bitaw kang simba dito para mabuutan ka, para maluwas ka. Di ka maluwas, ana. Di ka maluwas na maghatag ka. May ka nga, hatag mo kong ikapulo, 10%. Ha? Hatag ko kwan, kining electric pan simbahan. Igo na siguro na para maluwas ko. Di ka pong kamaluwas, ana, ang paghatag. Manang uban, may ingon bitaw nga, dalhalang niya akong tithes dito, Masay mong pasimbahon, mong tithes? Masay gusto niyo matuglangit, mong tithes, nabilin ka. Ha? Dili na inana. Nabi nimo kay naghatag ka, maluwas ka. Bisan pag ikaw si Manny Pacquiao ug hatagan tag simbahan nga dako kayo. Pero kung si Manny Pacquiao wala siya Ginoo, dili ilhong iyahang gidonate para sa sudlon sa langit. Si Jesus Christ ang iyang gikinahanglan para maluwas siya. Kay ang problema, unsa man? Dili ang atong behavior. Ang problema, ang ato ang sala. Ang ato ang kinaiya sa pagkamakasasala. Mo na'y problema sa tuwa. Ha? Nahatay sala. Bisan unsaon nimo dili nimo ma-fix ang imuhang kaugalingon. Only the Lord Jesus Christ can fix you.